Yes! Lakad ko yun. Mayo, nagdyo dahil kay Yara ka sa balay niyo, no? Kung wala, iyawan yung guro betas ta sa pulo. Ay mga tigtalanam to man. Tradisyon na daan nga magulig kay magbulig sa uma. Hindi ka duman nagkatuya. Long ride, ah? Pugina pa makuyatan niya kapuli. Kung wala lang akong bilin sa mga grupo ko. Ba, umayo ang diyang damo kwarta ba? Long ride lang. Ako tanong, baka pang uma. Gaso, kay mama man niya korta. Day, hindi ko to ka kayo vaccine nyo. Oo na, may magamit mang kutuya. Isa pa, sirom naman galiw. Ito ka na lang panyapon sa amon. Ay, gatam ka dalay. Medyo, pero basib lang mga keg. Sila lang nga nadala ka gulpi, bisita. Lah, anang tunanda ah. Sinana ito ganila ko, nga dito ka mayapon. Itay may matuduro to anang ipangumpra. Hello, grabe mo dyan si tita. Do ako talaga dyan na uya. Pero go! So, sa ikaw pa, pamilya ka dun kanakan. Minsat na gabi ang lagada. Ay ka pa nga dito mo. Wala ko daan ka pa minsart. So ako makalabot ko sa pasi. Usually ang damo kami galong ride. Uy, ibaw daw ka ginakay do ka namin. Kisang pulpo. Kabalos na sa balay nyo nga digyakaw? Oo wala ko matutaong balay. Pero napabalo ko to sa tiya kung ngalaon sa piyak balay. Kaya hindi ko magparayo kung ikaw lang isa. Ngayon, hindi mo mapaktan. Mataba pa niyo sa dalan. Pagdahay ka pa daan. Kanino nga gani kanimo sang sakit bike? Tay, nagbalay lawas siya duwa ay kid ko unod-unuran. Dali. Namit ang ginuguan. Kaon itduro. Sa tanami, na diri ha. Diri pati mo sa dunya. Ya kabalo na pamiktima ding aswang. Si Tinting mo. Kilala ko na. Gusto na ni Lula sa konsang gamay pa ko. Nga no, di na painom ni mo parang gatas ang bilik timahod na para maripong. Tapos, labaon na kabinangaw. Ayun, kaudon niya ko ng heart. Kagang atay, nga daw yalay. Para sa damo nga ane. Tipo kagadi. Digtaranam duman nga daan subong. Tikan ka lang imalay. Hindi ka na mabatod nga. Hindi ka niwan. Hindi mo gulo ka nang nga tambo ka. Ben? Hindi lang gulo. Pag hinugay, patuan yung tao sang suya hindi man namo. Pati kada ka ng daga, hindi na matuod si imo So, kung may kilala ko yung aswang ta, apply yung sa kay Elon Musk. Pero di na lang nanan, bakit magkato sa Mars? Mapagulong, sus mo. Ang kaninyo kung di tinyo magpati Di ako balaging bata, di mo naghanggad. Daad, ubos na taos binyas Loy, tapos si Hapon, himos na ko mo yung dinis ha. Kay Rumaan, aga pa na si Dinis malakat. Kag, upod lang ka magalit ni Loisa sa isa ka kwarto ha. Kay hindi pwedeng isa ka kwarto daan. Loy, pagalit ni himos. Ay, nabalik doon ni Kaloy ang pabaid ko ka na binahon. Oo, tay. Kuya sa likod perta. Diyan naging butang kaina.
Nanay tayo. Ano na init? Ay, dami ni sablang nga storya day. True story, ginidaan itinintigi mo. Amay mo, hindi ka may dayaw. Ah, kay Lula na. Ayun sa binagtong niya sa budiga. Malaan mo, napanaon na daan ka una sa mga pamalay. Kita mo, daan doon. Taon ko na tani kay nanay, kaso nalipat mo kung diin ko nabutang. Diyan malang gali. Pero nga, doon kala ini ang version sa ginstorya ni Lola sa kunaw. Ay, amo ginang matuod-tuod ng istorya day. Yung cobra, ginakapamilay ang libro para ipamaan sa tanan ang tuod ng kabuhi. Hindi tanan malaing nga tao. Nakasulat din sa libro nga, sige mo tana, mapisan kag mabuot nga tao. Isa ka mapagros kag mabukod kang lawas, nga medyo may kataason nga tao sige mo. Hindi tana gwapo pay, hindi mo man mahambal nga laway. Simple mamisti sa halhal na nga pantalon kag ugit nga bayo. Mapisan nga mananggiti sige mo. Amuran, mitakos ta na permi nga binangon. Agapadan sa sanggutan, kagab-idon ga uli. Mahilig sa kabataan sige mo. Kay wala ta na kaagi nagpangasadya sang anang pagkabata. Ikaw ka na simulakan. Mabinugnuhon kag maamiguhon sa anang mga kaingon. Agay! Uy, Brad, man nakita ko tabla ka karabaw dito. Ito mga bapaw. Karabaw niya, karabaw. Dito? Brad, limo! Uy, Brad. Tagay ito? Oh, Isa lang. Brad, oh. Isa lang. Isa lang. Ay! Tiday, nga nagraptang storya nga aswang sa kundi mo natuod. Storya-storya ah. Manan mo. Ay, Diyos ko! Aswang! Aswang! Tapos, may naluyag kay Kimong ang babae. Uway ta na maluyagan. Mo to, nagimo-imo ta na ka-istorya para pakalainon siya. Sugod sa to, ginimo na si Kimong ang pamawag sa mga bata. Pero siya na nagay dayan kong gabi. Ano na ito balita kag imo, day? Pangasawa ko may bata, tuguro eh. Tumagraan pag ito guro tapat. Tiyari pa rin sila sa Tuvinyas. Wala naman. Sa abroad naman to siya ni guro mo. Ang daan din niya ang balay, ato pag iguro sa Banwa. Ay, duway naman mag-istan. Ti, ilan na ang tinting gimo restaurant sa diversion? Buang, kapitan gimo to yan. Ay, ti mas basko-basko. Pagkito siya bali yung aswang, day eh. Nagkapitan, nagkadyarang kuya. Yugs, turog ta. Bala ka dyan. Turog ko. Pinapainom ni Gimo parang gatas ang bilik tumahon na para maripong.